nga di pasugdan ning mga panaan. Balikan taog diini, nagsugod ang tanan. Wa ko gyudam ha nga kiningatak na nagsugod sa pagtago sa atong mga mata. Ug aron lang ba nga masayod pa, wa ka tutong gabi una kahibulungan nga wala. In a count of 3, ayaw paspas ha. In a count of 3, at 3, at 2, at 1. Sulod sa aming labay katuigan, ikaw ay gitinguha ning dughang nga makauban sa matag lakas. Sulod sa aming labay katuigan, ikaw ay Kay kining adlaw gipili sa Dios aron si JR o si Ilona kung anhi sa simbahan aron sa pagpangayo sa bendisyon sa Dios nga ang ilang panagigugmaay, ang ilang panagtiayon mulungtad hangtod sa kahangturan pinaagi sa panalangin sa Ginoo. Tubig ang yuta sa mapod ning gugma ko, nga kanunay nangamho mahimamat kong damgo, maangkon ko ang gugma mo, kay sama ko sa balod sa lawod nga nagatang. Anyano Jr. kini si Eluna nga karon dinhi dawaton pa nimo siya nga imong asawa sumala sa lagda sa tunan Santa Iglesia. Oh, dawaton. Uyon ka ba nga iyang bana? Oh, uyon. Ug dili ako mahimutang, ug dili ikaw akong kauban, ug dili ako mahiluna, ug dili ikaw sa akong tupad. Kanunay karon pohon kanimo ra ko mopaway. Ug din ako magduha-duha, ug din ako Iluna kini si Anyano Jr. nga niya karon dinhi dawaton pa nimo siya nga imong bana sumala sa lagda sa tunan Santa Iglesia. andam kong Uyon ka ba nga iyang asawa? Oo, o yun. Karon makita ko imong kahayag, matag pagpiyong sa kong mata. Kung damgo ni ayaw na kong bukawa, kay wapa ko'y plano mo mata. Every day and to love the sacred, and we share for now and for always. I love you always. I vow to support you, push you, inspire you, and above all love you. For better or worse, as long as we both shall live. I love you. Magkapabilin sa imong baybayon, matag panahon hangtod sa hangtod mo pahuway.